Tatlong propesyon, tatlong istorya. Pero kapag nagkatapok, one table, one friendship, ugusa kabotli ang pulang kabaw! Duna ko'y duha kasiling ang amigo, usa ka forester ug civil engineer. Ako kininyong publisher, tatlong trabaho pero parehas og trip. Sa adlaw, busy sa tagsa may proyekto, trabaho, balita ug mga problema. Pero kung gabi na ug makalingkod ang kakapoy, kalit lang mawala tanan. Sa matag shot may bagong kwento, may kalipay, may aral na totoo. Talagsaraman, good mi magkita, maunang sulit ka minuto nga magubanta. A forester, engineer, publisher, three good friends, laughing together. Sa simpleng bonding, mawala ang stress. Kahit walang party, we already feel blessed. Renato, Ariel, Charnel, may storyang funny, may lessons to remember. Bisan mabuntagan, okay lang gihapon, kayang tinuod nga friendship, walay katapusan. May istoryang makapakatawa, may kwento ring nakaka-inspire. From forest bridges, news and life, our conversations keep the night alive. Tungod sa excitement ug emotion, wala na mo na matigdi ang oras nga milabay. Ang gabi na himong kadlawon, pero ang among istorya wala pa mahuman. Kung makuyog daghan gyud og topic, from serious matters to jokes nga classic. Simplo ra among kalipay sa kinabuhi, good friends, good stories, and happy memories. Forester, engineer, publisher, three good friends, laughing together. Sa simpleng bonding, mawala ang stress. Kahit walang party, we already feel blessed. Renato, Ariel, Charnel, may istoryang funny, may lessons to remember. Bisan mabuntagan, okay lang gihapon, kayang tinuod nga friendship, walay katapusan. Pero gan si Mikang engineer, kay samtang lively pa among conversation. Hinay-hinay na di ay piyong iyang mata, paglingi na mo natulong na di ay siya. Engineer, bangon na apay istorya. Pero agot na lamang ang iyang tubag, kami ni Forcer padayon sa katawa. Samtang si engineer tuwa na sa damgo nga ayahay. Ako nga publisher ga kinapi sa tagay, hinay-hinay lang para dili mapildi sa gabi. Pero dili man ang inom ang pinaka-importante, kundi ang panagigala ay nga tinudan ay walang ranggo, walang yabang. Kapag magkakaibigan ang magkaharap, no profession can measure the joy of simple moments that money cannot buy. Forester, engineer, publisher, three simple men, but friends forever. Bisan lain-lain ang among profession, Diyosa kami sa katawa ug conversation. Renato, Ariel, Charnel, these are moments we will always remember. Engineer na tulog, kami nagpadayon, hangtod ang adlaw misidlak sa kapunaw-punawan. Sa sunod nga bonding, makita na usab, may bagong kwento, katawa ug pangandoy. Forester, engineer, Publisher, tatlong amigo, friendship forever. engineer. Sa sunod